Amam Rosel, ibagak ti paypayso ka marikrik na kanya mo. Bin Manong. Gusto nga tati, dalak man? Nagadumo lang unang amin datean. I-promise ko nga rukin ni Rosel nga ilutwak. Takwa, mag-date kami kato sa Badaw. Kaapay nakalblumo pa mo ito eh. Pagpagnanta nga wa. Ano nga roden no, iso ti kuan, agayat nga road. Di uri mong pinakapitpitak ti pagpagnaanan. Baglakitin na lang katibutos nga. Laing mong tataati, panagdigdigam. Basta ti ubrain nyo, damdama. Madi kay nga mapanjabay kaon. Ano rod? JK to adayo. Isinyas yung lata aji baga kaon. Kano mo masusurutan ng ngay? Aman, basta isinyas yung aji baga. Sige, Aji Ro. baga. Sige rod. Ay di kati kalukaw nat. Uy, oh, ni Rosilin ni. Uy. Nagpayag ka Manong. Katay nagpayag uray. Upaya una yung takwa. Nakapitpitak na medyo nagnagnamay na amangay. Isumuit kayat ta nabayagan kayo. Uy, nakapitpitak ni medyo, dinagdalyas at medyo. Bagpay ah. Adadagi dili no, lotok king ka. Para king ka. Dahil tayo promise mo. Uy, gintirang tayo. Ben Manong. Oh, permi ang nga, inlutwang kay ti ko ah. Price. Uy, nadamag ko nga nga paboritom ti French fries. Bin Manong. Dapat ti linutok nga ko ah. Hotdog kin... Natin ni siomay, paborito na kung unada. Bin Manong. Paborito kami ata. Bayang pa lang dahil ta Manong. Ang tugaw kan. Exact. Bin Manong. Kaya raman naman adi ta lutok no ko ah. No, magustuhan na malaan. Bin Kita ate man French fries. Nati luto na. Dito nga ko ah, siomay kahit mo lang. Ay na, dito sa usawan na, di siomay tatay. To, nalipata ka man di pa nagdardaras ko. Asang lutat pa dito? Ikastanan Raman lang ketchup kahit mo latan. Win. Raman namang rod. Sige man. Ni agal to ka dun sa pa iti ruot na dito ko ah. Sungom. Ada pa linutok tatay dito nga ko ah. Hotdog, paborito mo kanula unay DJ kahit Bin Manong. kaya mo walang hotdog. Chat ko Paya unay ata hotdog mamanong kit nagsitmet. Pasensya ka na resulta ko ah. Adya pa nag-apurak tatay kin dadya pa ng pampanunot ko kanyam. Permi mga anak naksita. Yung may mas lata siguro dito eh. May tara manak man. Ta dito bangir na brown dito mut bangir na nalabaga so nga may siguro ata ta dua ti luto na nim ima tara man naman gidi. Yun na. Na imas? May imas. Amam Rosel, ibagak ti paypayso ka marikrik na kanya mo. Bin Manong. Manipod idi nasabat kay Jikwa, jerang tay. Kit nagpangato. Nagpangato. Ano yung nagpangato? Aghaynak pa lang, kaya Ano atay bagbagang Manong. nagtader ajay pusok sa agdiwig ajay pusok aglagto ajay pusok kanyam Ay bagbagang Manong. ano hati agroting ti kayo ti mais ajay ano hati Nakon Manong. Doon naman minsan may tugtugod di amang mo